Ang sulat ni Santiago, Kapitulo 2. Mga igsoon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, pangayan ninyo pagtagad ang mga tawo. Pananglit may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan ug luhog pamisti, mutambong sa inyong pagsimba, ug mutambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang luhog bisti, ug moingon kamo kaniya diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan moingon kamo sa kabus, tindog diha og lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tawo ug sa paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsoon, ang Diyos nagpili sa mga kabus niining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabus. Kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo ug nagtaral kaninyo sa mga hukmanan? Ang mga dato. Sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Husto ang inyong gibuhat kung magtuman kamo sa balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nag-ingon, higugmaa ang inyong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Apan kung ang inyong pihig-pihigon pagtagad ang mga tawo sumala sa ilang hitsura, nakasala kamo ug ang balaod naghukom kaninyo nga malapason. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakasala sa tanan. Kay siya nga nag-ingon, ayaw panapaw, nag-ingon usab ayaw pagpatay. Busa, bisan og wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kung kamo magpatay. Pagsulti og pagkinabuhi kamo sama sa mga tawo nga hukman sa balaod nga naghatag og kagawasan sa mga tawo. Kay ang Dios dili maluoy inighukom niya sa tawo nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluoy upatigbabaw gayud kaysa pagsilot. Mga igsoon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya'y mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo, kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. Ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa pagbuhat. Apan dunay moingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakit-a ako sa imong pagtuo nga walay buhat, ug pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Nagtuo ka ba nga usaray Dios? Maayo. Apan ang mga demonyo nagtuo usab niana ug nagpurog sa kahadlok. Buang, kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan? Sa unsa bang paagiha ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong? Dili ba tungod sa iyang mga buhat sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac dito sa halaran? Busa, tataw kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Ug natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong ug siya ginganlag higala sa Dios. Busa, nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang.
Ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babay nga si Rahab. Ang Dios nag-isip kaniya nga matarong tungod sa iyang mga buhat sa iyang pagdawat sa mga espiyang Hudiyo ug sa pagtabang kanila pag-ikyas agi sa laing dalan. Kaingon nga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. Ang sulat ni Santiago, Kapitulo 2.